Yo. Oh, Ay, boss. saman. Amoy balik gathering ano, boss? Ini mga bulak, boss ba? Ah, daghan ka dia. Ha? Daghan ka dia. Kay umumpra lagi ko, boss. Pili lang dia kasa imo ah. Galag tong mga bulak ni to. Oh. Ini mga biyabas, boss, baligya pa ni. Aw, gusto na ada ka, bligya japon ako na. Baligya pa ni. Ini motor, boss, baligya ko pa ni mo ni. Aw, gusto na ada lagi ka, bligya japon. Pagkabalibad lagi. Way baliban ni. Kining imong gate, baligya ka pa ni mo ni. Ah, bligya japon basta gusto na ada lagi ka, wa ko igi pili. Tawanaan ni nga. Tanan na lang ibaligya nimo, boss. Oh. Saman. Palito nimo tanan? Bulak raman akong tuyo, boss. Dili man tanan ibaligya nimo, bulak raman. Inong tanan man ka, di bligya nako. Kining area dire, baligya pa ni mo ni. Aw, gusto na ada lagi ka. Sunada man ako. Kini. Aw, bligya japon og gusto na ada japon. Lah, usa naman eh. Ikaw tagya diri, boss? Ha? Ikaw tagya? Oh, ako. Murdi man ikaw tagya, boss. Ha? Murdi man ikaw tagya diri. Ngano man di pagtanon mo sa kuha? Dili ako tagya? Wala gibidyohan mo ko nimo. Ay, video ako ka kay mo. Nangita mo ka mo palit. Vlogger ka no? Dili ay. Ah, nag-vlog-vlog na mo ka. Piting daghan ana. Ayo. Vlogger ka no? Ha? Bago kang vlogger no? O bago pa lang. Halalatan awa lagi ba? Sus. Ibig sabihin, boss. Nag video-video rin ka diri. Oh, video ko diri. Nya kinabot man ka kay mo palit. Oh. Usay ko sunada nimo palit lang. Nya, i-post ko nimo nya ana ani. Oh, ipos ka maabot ka sa laing kon. Basta isa mo pugapos ako. Ayo ha. Pugapos ako. Kana. I-post mo ka nimo ni. Oh. Ay kabala ka kay ipos ko na. Pugapos ako ha. Usayaw ko, boss. Ay, sayo. Gwapo mo di ka masayaw, boss no? Ah, Basta sigurado ka i-post mo ni. oh lagi. Di ba ulaw mo ko, boss? Ah, uli ulaw na bay vlogger mo ulaw. Ulaw ko. Daghan naman kay imong ga-vlog oy. May nang daghan ta kay Ako dili mi ako vlogger, komprador ko bulak. oh kana. Ni ikaw nag-vlog na pud ikaw, kadaghanan niyong ka-vlog. Ah. Maabot di ka sa laing layo ana. Laing bukid. Oh, layong bukid. Uy, uli na ko, boss. Ha? Uli na ko. Ah, sayo pa. Pag gani ka kadalag sa ipalito nimo, uli na ka. Wala kang merinda na, boss. Vlogger mo jud ka, boss. Ha? Merinda mo tabi. Karon na. Sa kakasweldo na ka nya. Di ka pa merinda na ko. Unya na inigbalik nimo. Ah, kanu sa dugay makamubalik, boss. Kay di man ko taga diri, boss. Ay. Sige lang. Sa mga lugar. Tawagan lang ti ka inig merinda. Tawagan. Uli na, Tawag- boss. Unya na. Uli na ko. Ay, sayo pa kayo. Sayo pa kayo.